Katala ang Bureau of Fire Protection Davao ug sa gunson nga mga insidente sa sunog ning milabayng adlaw kung asa hurot kaog daw ang mga nalambigit nga mga panimalay. Nahitabo ang unang fire incident pasado alas 2:25 sa kadlawon sa Purok 17, Kilometer 13, Barangay Bunawan, Davao City. Diin gikumpirma nga anaa sa 7 ka mga balay ang gideklarang totally damaged. Gideklara kining fire out alas 4:11 na sa kadlawon ug moabot sa siyam ka pamilya o anaa sa 29 ka individual ang apektado ug hinuon walay natalang injured o casualty sa maong insidente. Laing insidente sab sa sunog ang natala sa Purok 4, Barangay Eden, Toril ning syudad. Nga gireport pasado alas 2:48 usab sa kadlawon nga niug daw sa usa ka tibuok balay. Human niabot og kapin oras ay kini gideklarang fire out pasado alas 3:55 sa kadlawon. Base sa report, usa ka wala na hinganling babae ang giingong nakaangkon og mga paso sa susamang kamot ug mga tiil niini ug anaa na hinuon kini sa luwas nga kahimtang. Samtang gikumpirma sab sa Davao City Fire District nga laing sunog na sab ang miulbo sa Purok 31, Malano Street, Kalinan, dulan alas 10 sa buntag ug gipailalom pa kini sa investigasyon. Sumala sa buhatan, gipaubos pa sa tukmang pagsusi ang mga insidente aron masuta ang posibleng mga tinubdan sa pag-ulbo sa kalayo, lakip ang pagtino sa kinitibuk ang danyo sa panghitabo. Una na sab gibutyag ni BFP 11 Public Information Unit Senior Fire Officer Sheena Suralta nga ang Davao City maoy nag-una sa pinakadaghang natala nga sunog ning nakalabayng tuig 2025. Mga katropa, aron karon kitang healthy mag-Xanthone Vitamin C alang sa nagkaiusang Pilipino para sa Pilipinas. Katropang Marvin Ebano, XFM News.